RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga B-Boy. Recorded by X Thunder Gaming. Brad! Kuyog na mo ah, unya, human og duty. Magunsa man sa ko dito nga dili man ko moinom. Ako'y pilailan ni mo chicks. Na samot. Nahibaw bitaw ka nga wa pa na sa kong hanahuna. Di lang ko muuban bayo eh. Oh? Layon ra ko dito. May pagmuli na lang kog lahos kaysa mang chicks ko uban ninyo. Dili giday ko makaapo ani dong. Ma, Unsa pa may gihuwat in taon nimo, uy. Naa ka na sa hustong edad. Hapit ka naman gani mo lapas sa kalendaryo kung buto na naon. Baya si mama. Eh, basig mag-ingon ana pa ka karon. Unya ini katigawang na nimo diha pa ka mangitag mauyab nimo. Grabe sa kay kamudag pressure ma eh. O lagi ma. Sugod karon mo entertain ako babay. Biboy, si Alina. Alina, si Biboy. Kauban ako sa trabaho. Hi! Hello. Ah, Alina, ikaw na bahala sa amigo ha. Entertain na kayo na kay basig muli niya na. CR sa ko ha. Cheers! Miss, dili ra ba ko mainom? Wow! Kabuutan pa gud nimo. Ngano dili man ka mo inom? Dili ka ganahan sa lasa sa ilimnon? Oh, wa pagi ko makatilaw. Pero di sa ko ganahan nga musuway og tilaw. Basig magpangita na unya ka once makatilaw ka. Oh, sige na. Shot na. Sige good. Kausara ha. Ah, di po nga na ako eh. O makamaanad og inom good. Unya, daghan di ka giinom. Nalingaw man ko sa tong tabi-tabi god. Mao nga wala ko makabantay nga nagsige na day kog siyat. Unya, kaya pa nimo mouli? Gaya eh. Nalipong ko pero dili pa ko hubog. Oops, oops, oops! Tanawa, nabarag na ka. Hubogid lagi ka. Di lagi ko hubog. Sus, why hubog na matugan? Mao sige, limod lang gyud. Pero tuod, makatry pa bitaw ka? Marag lisod naman. Ani na lang. Uban na lang nako. Adto ta sa akong apartment. Huwag tama na tong imong kalipong ha. Oh, makahimo ka. Usa man himo. Kani. Sugdan ako, ani. Anya, ako ni bahala nimo. Alina. Biboy. Usa? Dunay ni hitabo ninyo? Oh, naabay. Siya mo ko'y mo'y nag-una-una. Yan. Nalipong pa kaikuan ko. Doon na nag-improvement ang imong paglaglaag bayda. Nakat o nakag-inom. Nya, unsa pa man ha? Lingaw o di ba? Di ba? Di ba? Oh, unsa man? Lingaw o di? Ha? Kalingaw sab. Ah, kumo na. Ah, imbitaron ka na ako ha. Imbitaron ta ka. O imbitaron na ako si Lina. Aron, manglaag ta. Bay, sayang nga bay. Murag di man kuno makaari si Alina bay. Kay nasa importante nga lakaw. Okay ra. May unsa man? Muli na lang ka. Uli good taon. Ha? Mangita kog line chicks. Usa! Recorded by X Thunder Gaming. Ganina raman ang nagsigigring imong cellphone, nak. Wa kay planong motubag, ana. Samok, ma eh. Basig ka to ng babae nga nakaila nako. Kadtong imong giingon nga amiga sa imong amigo. Ay, dili. Lahi sad to. Uy, kadaghan ba guday nimo babae, nak? Uy, murag nasubrahan na pod na da. Naglingaw-lingaw lang ko, ma. Wa man ay problema, B-boy. Pero ayaw lang gyud pagbinuang og babae. Kay ba sino niya gabaan ka? Ma. So, gusto man ka ng gabo eh. Storya na nun sa katiguangan. Makiksabot lang ko sa babae nga fling-fling rang akong gusto. Dili pa ko andam nga mo commit eh. Unless makita na ko ang babae nga makaingon ko nga para na gid ako. Pero sa pagkakaroon bay, maglingaw-lingaw una ta. Ha? Aw ka na. Sunod laag na to, nako i-play ilan nimo. Kinsa man. Rita, mao na akong pangan. Biboy day ko. Oh, okay. Ah, excuse ha. Magkuha sa mig mainom. Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ano, Rika? Kami rin unti magkuha og drinks. Pabilin ka dito para magkaila-ila mong bayo, Rita. Parang lisod masya basahon bay. Ha? Dili mo tingog kung dili unhan. Bay, sosyalon maguto siya, bay. Kasagaran niya ganahan, ikaw ban ka ng mga kwartahan? Ha? Kagbati ka? Oo. So kung gusto ka nga makuha nimo siya, magpakaroon ingnon ka nga kwartahan ka. Unsa? Makig-date ka? Sa asa man sa kuno ka makig-date? Basta, ako'y bahala nimo. Sure ko nga mag-enjoy ka. Mahal man na diya, bay. Uy, naungsam Mo ay taon gusto ka. niya. Ha? Wag bay, dili ko mosugot nga dili na ko siya makuha. Matandog ang akong garbo ana. Unya, asa magagkwarta? Unsa? Huwa man nimo among sweldo? Oo. Pahuwa man ako kuan usa ka adlaw. Ibalik ra din ako sa sunod adlaw. Sige sige, bantay ha. Ibalik ha. Kay gamitunon kayo. Ako ning tapokon sa pitaka nako ang mga sweldo sa akong kauban para makita niya inig-abli nako sa pitaka. O ilahi na ako ang akong kwarta para maoray kuhaan ako sa akong mga gasto. Bagga kay nga akong pitaka. Siya ro di siya madain ni. Nabusog ra ka? Yes. Good choice kit kaayo. Bisan og mahal din eh, pero lami kaayo. Thank you kaayo ha. You're welcome. Asa man ka human din eh? Unsa bay? Nakuha gini mo si Rita? Oo. Pero abi ni mo bay. Human sa nahitabo na mo. Mura mo kong nadutla ni Rita. Oh, mo ba? So sa ato pa, seryoso na lang nimo siya? Oo. Makigistorya ko niya. Hindi naman ako makontak si Rita. Ay. Dili ka ha. Duwa-duwa rin itong iya ha. Ah, basin og busy lang siguro. Ako lang sa binlan og message. O paabuto na ako ang iyang reply. Eh, Ri, Nganong sakit man ning akong... Uy. Wala. Dili ka. Oh. Magpa-check up ko. May STD ka. Unsa? Ah, mao na na, B-boy. Gigabaan ka na. Ma, Giingnan ta bitaw ka nga dili lagi magbinuang sa mga babay. Kibasin og gabaan ka. O tan-awa karon. May STD ka na. Natakda na ka. Unya, unsa may plano nimo ron? Padayonon pa ba gihapon ang imong kabuang, ha? Dili na, ma. Ako na ibalik kung unsa man ko sa una. Mas maayo pa to. Wa pa ko'y problema. Wa ko'y sakit. B-boy, I need another story. Grabe akong gibati nga pagmahay karon nga may sakit nako. Og wa ko'y laing mabasol kay ako maning tinuyuan. Maayo pag naminaw ko sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalang kaagi ni B-Boy nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dakulaan, Secrets. Tell me what you want to hear. Ang mong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganals. Kamo usab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center, Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Don't need another.